layo pa ni sir. Binir sir ha. Gaya pud kay aning bobong. Ay, alas 10 nang sabot, alas 3 na lang wapag yun. Hi. Ano to sir? Asa naman to si Papi Bolsa ni? Yung haanay magpaabot, wa man lagi gihapa. Hi, galab binhod lagi kini akong bong. Aminhod na ni ako ang tingkoy bong. Di pagid ka maabot ron lagi na. Undang gini. Lingkod sana sir. Lingkod sana sir. Lingkod sana. Kay pangitaon sana ko karot si Papi Bolsa ring unahan. Hahana ra. Paglingkod na di ah. Alas 3:25 na wagid gihapon hing aboting bataa. Asa pa day gagikan? Arangan nato ni. Kapik gulat. Oy, Papi Bolsa! Matay ka bong. Di sa puday ka nang ganiyar mang gulat ni mong alas 10. Ay naman ka akong amo na api na abiriya mi kariyot nga may muna nadugay ko. Abir. Ganiyar kita gulat ni mo. Usa na orasa. Alas 10 magugulat. Alas 3 na. Amate pasilo ako lang pa. Ikasil ni ginagong ari ato mong meeting. Kaya kaning magkakita to. Maglingkod na no. Gusto sa ato ni. Uyaw sa man. Dayon gitong ato ang sama. Ay madayon kay mo bigin ay among gian eh. Dayon gina na mo. Mao lagi ni Rod. Kaya hisgot magkatog discount. Muna atong angay sabutan. No? Magkahiuy na na yung bata. Magkahiuy na yung bata. Tay gusto mo gud sa kong amo untang. Bisag maka-discount ra mi unta bisag gamay ba na imong item ba? Matay ng tawhanan ni ikaw ba gani harap ko nakabatay ni mo hiwi ni mong baba. Tarungan ko lang ng ni na pangag karon. Ayaw paginanak. Adili ba kay ano man ni maga ana ang ginisya na i-timing og mag-istorya tang duha. Isa di man istorbo ana. Masugog gyud ta. Tanawa. Nayo lang mag dinosaur na nagbungag asteroid. Ay si paginanak kay mao bin akong amo. Unsa? Munay akong amo, munay mo palit ana imo ang item. Kini? O kana. Mamang na ingon ano sa una punita mo na tama iyang laway bung. Na inana gina siya. Luuya puday kay aning tawhana. Dugay na ning inane. Tuig na na. Matiluuya kay ane ni bong anay ni. Hana na sa ha. Ayan ko pala big hiwi-hiwi kay magsumot man ko ana ha. Palo ka laman ko be. Ano? Mutak ay bibikulo ning imong amo bong. Asa na? Pagka humutang ikabong, murang iglana og kabog, ang hit! Matay pasensya kaayo kay sulod sa kabulong kausar na pwede maligo mo nang nainana nagbaho. Mauli ay! Hana lang sa kaha, kay harap ko, mag-istoryo ni Teo sining imong kuan. Balik ta itong sabot ba? Katong item lagi na ako, kay mahangyo mong gyud ko mo. Tara, tag 55 mil yun na. Oh, sige. Mahangyo man mo di. Ako na nailargag 50. Matay murag dako pa magig kaayo ng 50. Ba pwede mahimo og 45? Nawa sa na yung istorya mo, huwag ko na sa tanong. Ana siya, di gid niya makayag dako kay di ka mag ug dili kuno ka magpahangyo, bura kuno kag naog iro. Buang anong nang murag na ako kira, agsiya nang nayong dinosaur nang nahagbong ag asteroids. Suot kay ka! Suot ko yung paminaw! Kasi pasabot na patatanong. Di lagi kuno lagi niya makaya ng 50, 45 ra gid iyang makaya. Kay mahal ra gid kuno kaayo. Ako kasabot mo bang? Kung saan naman mo ba yan di masabot? Ay naman ka kamong doa mo istoryahan na ana. Dili yung ano siya. Mo nga di lagi niya makaya lagi kuno nimo ng 45. Pwede pa bag ipaluwer-luwer nimo ng presyo ha. Dili lagi ko musugot og papaawsan pa na kaya. Stilan. Kung saan man nila to ron?
Maghilom na lagi ba? Bupay na stroke na gani ka, di pa kita magkasinamot ang istorya nimo. Magsabag-sabag pa ka. Kusog pagkikimuhan yun ang ikong item. Mong dili lagi ka masugot 50 mil lagi. Matay mo rin magkipagmakayan akong amo. Saan ba na to? Balik pagkatihik po kain ninyo. Nahala! Musugot ko 45 ko. Tagan pagkain mong kuha nun, Sir Ruhay pag di mo. Sir Asa, Asa man na mo? Sir Asa naman ka, sir. Bayak galing. Nausa man to nang harap man hinuon og kiyang-kiyang og naong. Ay naman ka to, dahil ka naging pusilon. Kapag gawas mo nung kaana dahil. Mama po silon man na mo man na akong ibaligya ninyo. Mao gani mo to, nakuyaw-kuyaw man dagay ito mo nang hindalagan. Kabuang na nang pahanyon kay mo na ako 45 mil. Isugot na lamang ako na inyong pagpalit. Namusa man ako pagbayad na, ako nga mo, hindalagan naman. Ay naman kinahanglan din ipalito ninyo bubang. Ay naman, ako sa atuon akong amo. Hoy, ikaw gahiwi lamang na imong baba. Balikin eh. Sir Asa naman kasi, atong pusil na. Atong palitutok mo, atong tigianin na. Na, itong ator magkakuha na ito, nasuko na rabag ito. Palito na ito bayaran to. Naman ka hindalagan naman.